Si Santa Maria inahan sa Dios. Ayaw lagi ninyo na ipugos nga butang kay ang Dios walay inahan. Sa tawhanong bahin ni Kristo, oo, siya ang inahan kay nagpakatao man siya diri sa kalibutan. Nakigambit man siya sa atong unod ug dugo aron mabuntog niya si Satanas o ang sala nga adunay gahom sa kamatayon. Apan bahin sa pagka-Dios ni Kristo 100%, walay labot si Maria. Anaa na si Jesus sa wala pay nabuhat nga bisan unsa diri sa kalibutan. Og siya ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Sa wala pa himua ang langit ug buhata ang mga kabukiran, Dios na siya. Walay sinugdanan ug walay katapusan. Hinaot nga imong nasabdan sa pagka-Dios ni Kristo, si Maria walay labot.